And then what's up, Super Mom? It's me, Super Migo Man. Welcome back to my YouTube channel. For those Bedro di ay Bedro nanilhig me ni Eneng mga karsada nga na si Iket nagising-ngesen as packers nga gatuad-tawad og magpa-subscribe kuno siya sa ihang channel nga wata kabalog na si Marje nga gakoki-koke nga gadoko-doko kay nanilhig sa maong dalan. Og kanang usang bata na si Nemrod, kada si Nemrod gidlag sanggot og nagsapsap sa mga sagbot og nililoyok ang kamera og nako si Ate Jeje nga dako nga babaye og si Packers nga gagawin nito og cellphone og gagawin nito og sanggot og nataba sa kamera og nisulti-sulti siya og nakita yang tanga og pala super pam to speakers dito ang asawa ni Boden nagbon live po siya dito kay kabra siya sa trabaho neneng adlaw sa pagbon live sa paghawa sa mga kasada og padayon ako siya gisinggitan og diling siya kadali og nagpadayon siya og ang bata gatoyok-toyok nga murag naon sa dagway na og anak ni aning bayhana nga si Iket nga gadala og nang hewa sa kamera gadala og selhag og si Packers nga mapahiyaman nga nagbonlay nagsinemrod nga gatultal lekod nga gapagwapo-gwapo og mamato ko siya sanggot siyang amigo nga drive sa motor nga pula ka aya og padayon siya sa pagdrive padung sa ovos og wa mi pakiw asa sa padulong basta nga mara trabaho nga magpadayon mis among pag ginirak dining ang barangay sa labas yon og si Nemrod akong gidool og ningese og nagpatas-tas og buhok nga di ko na siya padisturbo kay siya kung magtrabaho seryoso. Okay, good job Nemrod, good job. Og nanilhig sa Ate Jeje og nibiya na pod og niya sa babaw og ako pod ni sapsap og sagbot nga gamitan sa akong lading nga peres kakyot og nga powerful kay nga lading nga gun nga amazing og awesome. Muna siya masagbot sa perpam no bilis kadaghan biling kabaga og balo na lamang god nga ning nidaghan og nito bo ni mga daplin sa kasada. So mayo po na ilang nature kay sagbot man na sila nga motobo gyud bisan asa. Padayon lang me og naabot si ma'am gadala og selheg nagwara-waras kamot nga nagweb-web kay nangisingisi og subscribe ko no. Og padayon ta super pam nagsapsap jud kog padayon na imong sagbot og naibhos ani imong kilid may galing wag siya na apel kay kami mga careful kaayo nga magtrabaho nga kaoban sa careless. Ang careful kaoban sa careless. Kung mag-careful ka, walay disgrasya. Kung mag-careless ka, na, lesson na. So, padayon ta sa perpam no, kadaghan kayong bolak nga baho-baho, sagbot nga baho-baho. Og dead to si Packers nagdopa-dopa, si Nemrod, og si Ma'am Jelaine nga gasig-sulti-sulti. Ambot sa nagwadiagi. Nagpakyot-kyot siya sa camera. Good job all. Good job.